Oh, ari sa welcome address atong maaptik o buutan ng kapitan na si Jeremias Godoy. Okay, ikaw na po nito. May butas tayo. Salamat kayo no nga tagaan ta og may panahon tani ako mang uwan. So, pasalamatan ko dako sa atong grupo gikan diri sa babaw daon ngadto sa mga kagawad ngadto sa tanod diri sa Pulyo. Pasalamat ko dako nga niadtong tuig nga pinabay ako pang mahuman ng tuig. Ako nakita na na-address ko dako ang mga pangnalon sa atong barangay. Tanan nagbihok diri sa Pulyo, tanod, mga kagawad, mga appointed official no naglihok yun tanan sa barangay. So nakita na ko na unity kita, nagkatigo, nagkausay kita tanan. So ang ako na lang mga panghinaot nga sa sunod nga tuig nga moabot 2023 labi na kayo na-extend ng atong pagpaniribisyo. Ako na lang mga panghinaot nga kung sa atong nasugdan sa mga mayaming tuig sa atong pagserbisyo kay kining atong serbisyo publiko kining ato no kay isuot ta aning butanga. So ang atong ikuan ni wa gila pagserbisyo ra gyud sa atong mga katawhan sa atong barangay. So aking ulit posbon kung sa atong nasugdan, kung sa atong nahimo nga mga gibuhaton ang atong mga gibuhaton sa barangay, atong ipadayon ug atong nahimo, atong pang palabdan, atong pang palawman, no ang atong mga pagserbisyo sa atong barangay kay kuha na lang aging sukli sa ilang mga tabang o suporta pagsalig nato nga kitay gihimo nga mao'y magdumala sa atong barangay. So again, akong utron nga daghang kayong salamat ninyo tanan sa atong mga appointed elected barangay official sa atong nakabot nga ka-achievement no sa yaging tuig nga wa gyud ta kalau Ginoo wa ta makaagi og dako nga problema. Kaya lagi sa ako ng ingon, nagkasinabot pa kita, nagkausap ta. So, advance Merry Christmas na lang natong tanan, Happy New Year. So, karon naliya, nagkatigong tayo, atong magining tinuid, atong magining paningkamutan. So, diri sa council, kami nikamot yun na matag-unuran yung lang amo gudibanan, karon pagkabot sa panahon, naning panahon nga, angat ang Pasko, magkausap ang tanggalan, magka-jointa, mga barangay official nga appointed o elected. So, daghang kayo salamat. Again, welcome na atong tanan. Daghang kayo salamat. Okay, daghang salamat.